guys, welcome to my province, Tubaran. Ipakita na ko ninyo guys ang among kanding. Black ang color. Yapa guys, brown ang color. Pag yun mi agoy, nice sounds. Sana ay ano man eh, ano man ako nagbato dag ko siya na doon ako anan og bato ang balanghoy gitanon pag yun ako anan ni siya sa pagbaha.